Atong sayro ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Patay ang usa ka inahan samtang naluwas ang upat ka anak niini. Bana ug laing duha ka miyembro sa pamilya human mitikyaob ang gisakyang bangka samtang padulong sa lang fish cade sa Lake Buluan sa Maguindanao del Sur. Ani ang report. Human ang tulo ka oras nga search and rescue operation. Napalgan ang ana sa 40 anyos nga inahan kinsa nalumos. Human mitikyaob ang gisakyang bangka samtang padulong sa ilang fish cage sa Lake Buluan sa barangay Maslabeng sa Buluan, Maguindanao del Sur mag alas 9 sa buntag adlong Lunes. Ang maong biktima nga wala nay panimuot gilayong gisakay sa bangka aron mahatagan og CPR. Apan nakabsan gyapon kini sa kinabuhi. Matud sa lokal nga panggamhanan sa Buluan, una nang naluwas ang upat ka anak niini nga nag-edad og 4 ngadto 9 anyos. Lakip na ang iyang bana ug laing duha ka miyembro sa pamilya. Naibawan nga ang maong inahan, misulay pa og luwas sa iyang kinamanghuran nga anak nga lalaki. According dun sa tatay, nung sinasalba niya yung bata, yun, nalunod yung nanay. Sa kasamaang palad, namatay ito during ng pag-rescue sa kanya. Matud sa LGU, overloading ang hinungdan sa pagtikyaob sa bangka. Good for 5 lang yung bangka. Dahil mga bata yung kasama nila, siguro in-anticipate nila na hindi makakapsize, no? Pero sa kasamaang palad, tumaob yung bangka dahil sa overloaded. Nagpaabot na og hinabang ang LGU sa kabanay sa biktima. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan sab kini og pahayag. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.